ato ang kumustahon ang pagsugod karong adlaw sa ika-48 ASEAN Summit nga gihimo karon diha sa Metro Cebu. Hangtod pa ni sa Sabado mga bay. Sa event karong adlaw gipangunahan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang pag-welcome sa mga delegates ug uban pang mga bisita gikan sa lain-laing mga nasod. Para sa updates ana, makibalita tagikan kang One News Cebu correspondent Dale Israel gikan karon sa Lapu-Lapu City. Dale, bay, unsay mga panghitabo diha ron? Maayong hapon, Chiki. Formal nga giablihan na ganinang buntag ang International Media Center dito sa Lapu-Lapu City isip kabahin sa pagpangandam alang sa ika-48 nga ASEAN Leaders Summit. Ang pasilidad kompleto og mga gamitan sa broadcast center og adunay gilain nga mga VIP area. Adunay usab kining master control room nga na mag-monitor sa tanang mga meeting ug aktibidad sa tibuok nga duration sa summit. Sumala sa mga opisyal, gidisenyo ang media center na aron mo suporta sa mga local o international nga mga organisasyon sa media nga motambong sa maong tigom. Ganiyang buntag usab, Chiki, usa ka press briefing ang giangkon ni ASEAN 2026 Director General Helen De La Vega nga usa sa mga hagit sa pag-host sa summit karong tuiga mao ang epekto sa krisis sa lana mao gipasimple nila ang aktibidad. Pag-focus sa mga diskusyon sa regional nga seguridad, mga epekto sa kagubot sa Middle East ug ang seguridad sa pagkaon. Samtang nagpahigayon usab og mga simulation exercise ganinang buntag sa mga dalan sa Lapu-Lapu City nga gipariha sa pagdangat sa mga delegado sa ASEAN sa Mactan. Bahin kini sa mas halapad nga pagpangandam aron masiguro ang seguridad ug hapsay nga paglihok sa mga opisyal ug bisita. Temporaryo sirhan ang mga dalan gikan Maribago hangtod Mactan Newtown, apil na ang Punta Engaño Road. Ang mga motorista himangnuan nga mag-expect og mga road blockade og kadiyot nga mapaghunong sa trapiko nining mga orasa. Kining hapon gideklara na usab sa Malacañang nga special non-working day ang May 6 hangtod May 8 sa Lapu-Lapu City ug Cordova para sa ASEAN Summit. Balikan nimo, Chiki. Daghang kayong salamat Timobay, mao to si Dale Israel gikan sa One News Cebu.